Ayo. Oy! Ay, nong, nato. Mupalit mo itong tuba. Na, bad news nong kay mahal ng tuba, kinintos ng galon. Ito na mahal ang tuba ni dong. Tubo nong kay mahal mong gasolina niya akong mga mananggiti. Kabalo biya kang ilang mga sanggutan nato sa Babos Bukid niya. Karga pa nagmotor, motong nireklamo sila sa kuwa nga magpamahal daw sila kay mahal ng gasolina mo. Beligya na sa kuwa og ang tuba og 400 ang galon. Ako bang bili 500 galon para napoy ginansya nung ano kami mo nung 500 yung galon sa tuba nako. Kay papalitan ako bisag 20 lang dong. Pareho lang ko istorya sa masilingan nung nga may mahal akong tuba ha. Ha, 500 yung galon. Ara balik 20 na mo. Ah, gamaya ni tuba oy. Mahal ang tuba nung katungod pagmahal sa gasolina. Sa una akong 20, dako to nga baso ka na karon, reduce pa ko presyo. Kung 20 nung kay mahal mang tuba. Mao na akong 20 nung. Ah, simhala ko ni tuba ari ay. Mahal lagi nung. Kay tama-tama ra man ni sa tilawak dong. Di man ni kasampo ni sa tungol dong. Tama, soy.